Macam ni pedakop. Nakamot may. Di macam ni pedakop bay. Pedakop ka ni. Pato gawin. Hard to breathe, but that's alright. Hush. Ito po yung aamoy sa iyo na makasakay na ako ba ay tawarin mo. Kung ano nagawa ko sa'yo, sorry na. Huwag ka magalit sa akin. Nasos la mama ni ko day. La mama ni ko day yan. Dari ato. Sini nang pedakop boy. Pedakop ka pinano mo? Alah. Ate ulupad kita boy ah. Di ulupad? Oh, nalitanad kayo. Oy, juan oy. Oh. Na. Ano da sa loob ko na. Pangailangan ko pa diligi ulupad yung klase siya. Hindi balik te. Sa live niya nga mo kuan, layas pa eh. Iya tao mo diyang kuan. Yung pagka naglasang ba, kita ning tao, dastan di ba? No? May pili o may gilan tao ning langgam. Balanggam kay may ilaman. No. May gila ano. No dan yan no. Sa kinaiya gini sa langgam. Tingog eh. Agoy dala gid ako sa langgama bay. Na. Tingog dahil oy sa kalagdukan. Anat mo na.
lupad, bitaw naglayo boy. Dito na yung balik ba? Ano yung bubuyan niya? Hala. Hala. Di na magtuglayo. Na. Takpon to boy. Di may matakpan boy. Koko. Ay o saging. Saging doon nagsaging oy. Patay sig di na matakpan. Ate o. Yung saging boy. Sige na ni malakpan. Na. Iman siya ni padakop. Nakamot may di naman siya ipatakop bay. Lokop ka na eh. Patugay. Apa bitit ganggang dito? Yun. Humbot? Ano? Saan ang bitik? Sa asa mo gamiton? Tukmo? Kawan to saging be. Saging. Saging. Na. Ngiti na kay mo ning kago lang kuan. Bijoy. Wag ning kago lang takugo di na ni patakop. Ako. Ay. Pag saging ay. Sige. Mama gini lang. Tagsa kay kinaiyalang gam ani ba? Ang uban bitaw ibutang inana nga dili ko ano nagita ko ano buto. Sa kuan na piso kay na kuno. Kana may uban nga idlas? Hindi ug pala ibili mo ipakita kung tikaw na idlas na. Kamay no. Kana no. Ko mong kulungan. Kuno ko taon. Kana kumay na gungit ana. Tingit no. Dala sa trabaho. Kini ginaungita pulo kay kadanhin ako. Ay, ito manatad na ko din, sayang kayo. Ano to? Ito anara to. Matay? Matay eh. Isa kan anan raw na kung tuling kog saging ko. Kaugma patay. Tuyo ni mo ah. Di na ni mo sibat almuko na siya sa akin ba. Anad naman eh. Upat niya kinani kabuyanan. Pero gidbalhin is lang lugar ba niya. Naniyo ni mo lupad di ba? Baguhan man. Kabuyan ni mo? Ay bantag ay naanad siya. Ay katigayan ng bubuhi. Upat leo. Nga lang, oh. Mabuhing mo siya. Patog yung matakas.
Taas. Ako na po. Ako salad-salad dito. Saan? Padungol niya ba? Oh. Ilang minutes just? 6 or 8. Boy, dan na bisa kuan. Buyo man diha oh, sulod. Sakali buyo ni. Sa mabalhin. Ni mo kuha ni mo bato ning habog ba di kailangan pa mo sa kaon. Kaon yun. Ano duol? Duol man ana do balhin. Lahi ang ilmo ko lahi, ilmo ko kung kapatog dugay kay maka balhin. So di man hulpat sa kaon mo? May sa kaon. Balhin ay. Balhin. Ipo yun, lublob mo yan ba? Lublob mo. 9 minutes na ba? Gamay kasi siya, no? Gamay yun siya? O, madako pa na? Gamay yun. Bai. Utok kaya, utok lang lang.